everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Hoy! Hoy! May nagmata ninyo, ha? Hoy, Lita! Glinda! Tay. Diin man mo gikan. Dito mikikan sa life care, tay. Gidoan na mo si Greggy dito. Mao ba? Kumusta mas guryo? Wa mami pasudla dito, Chu. Kay naglain ko no ang lawas ni Greggy. Mao ba? Pero miingon man sila na mo, tay, nga pabalikon ko no sa sunod adlaw. O basin sa sunod semana, mobalik mi dito. Nya. Unsa man? Maure ilang giingon nga naglain ko ng lawas ni guryo. Kinahanglang mahibaw sila nato ana aron iyang mabisita si guryo. Bitaw, kinaulan nga adtuon jud to niya mismo, Chu. Kay siya magyud tagtungod ni Greggy. Sige. Ako tong paibaon para matagaden si guryo dito. Astan man si Renato Nel. Nasa yung kwarto, kisapot. Suko kay siya kay saol pa sabgon ka. Kasol ba tong duha ka tawo dire? Mao gani nga naangin tang tanan sa iyang kasuko. Kay wadyo ko na usa nato nga nakabantay nila. Ang tanan pulos nga tog. Nauntan na may daghang gwardyas palibot. Uangas ning uban tong kauban ay. Mga hingatugon kayo. Pida. Nagbahar ba to sa Renato nga pagminusan ko ta sa atong sildo. Kay daghang kay tagpalpak. Napatay. Lahi ra bang masukos sa Renato na. Oh, Yan bang tinuod niyang bahad. mao gyud. Mao nga kita alerto kita pirmi. Ano dito madamay sa kasuko? Lagi. Ya, nabi ato Nel. Sa itong balita may tungod guryo. Oh, usap ko na sa iya gisaputan kay murag dunay problema. Di may problema. O di ba na yun? Sigurado naman ka to. Ambot. Ako unta bitaw ang istoryahon to si Renato. Sa naglambam to siya si Ragod, iyang panglamba mo to nga wala sa kumuha tugsun sa iyang kwarto. Sam ka na problema, no? May bawara yan na nato. Napatay tayo ni. Sigurado yung maabtan pa rin usa ka simana ang sapot ni Renato kung di na to siya madag maam. Kamusad Bilba. At timana na mo mga sakop. Di kay magsige mo katog. Kinaklang alerto kita perme, ano nita madaot nga to ni Renato. Lain may ayo na og masuko na si Renato. Di ba na mo ilaw amigo kon makasata og dako niya. Basinog mga sikwatit ang tanan nini. Unsa man? Ha? Unsa man na? Unsa? Suat manipit. Kika ni Chupilo budlat. Hoy! Kakulat ko na ng pangalan. Oh, Chupilo budlat. andun ka budlat lang yapon. Peswis paminaw. Kaya akong tuwa sa lubas, ha? Sige, Syo. Sir Binondo Cardubal, 5 na katuig ang nakalabay sukad karon nga akong gibilin ninyo ang akong anak nga si Renato. Uy, ug di matukib ang dako na kong pasalamat ug kalipay sa tibuok ninyong pamilya nga midawat ug miisip nga inyong anak si Renato. What? Bangag sa ilo. UH! Si UH. Uy, hala! Nag-discoach yan ni Renato Sio. Ay, hilaw mo na. Akong tiwa sa nubasa. Ug wa gyud ko masayop sa pagbilin ug pagpasagop sa akong pinanggang anak diha ninyo. Pinanggaw niya gipasagop. Libutan nila. Kay nakita nako nga himsog ug malipayon siya uban ninyo. Sa makausap pa, akong dakong pasalamat ug palihog ipaabot ang among pagtimbaya sa iyang adlaw na tawhan karon. Dagang salamat ang ubos ninyong hardinero Chupilo Budlat. W! Wow!
bangag sa ilong. Oh, come on. Niduta ko na rin suwatas yun. Di ka ni Chupilo budlak. Oh. Sato pa, sakto yun di ay ang mga nadungog na to. Nga mga balita nga kana si Renato, sinagop real sa inyong pamilya. Mao. Siya mo'y tinudanayin sinagop. Ug dili ikaw nga iyang gipasangilan. Unya pa jud. Ang iyang apelido kay Budlat. Sato pa, Renato Budlat. Pisit. Oh, yeah. Kalma lang, Pits, kalma. Ha? Nakasuwat din ang pizza ug ang tuig. February 28, 1985. February 28, Oh. 1985. Oh. 281, 985. Wah. Ay, taw-taw na gidening suwatas yun. Sato pa sakto yun, sakto. Oh. Ha? Di ba February 28 mang birthday ni Renato? Oo, muna'y adlaw na tawahan yun niya. Kanunay gumi mag-celebrate sa kanibuhi pa si magpapa. Sa ato pa siyo. Katong hardinero nga, nagkuko sa bata pa si Renato. Mauday ito'y pilo. Possible. Mo tingali to siya, Pits. Dako na kinang ebidensya siyo. Napaidagan din ni Pits, napaidagan. Sagad ini mga papel. Hutdon tani og utingkay kon unsa pay atong maugkayan ri. Ha? SSS. Sabi si sumoy sa ako'y sinaw. Sige siyo. Okay. O kaya kung unsa pa'y madiskubrihan diha. Bangan, Jailong. Oh, come on. Usam gini ni tabo ni Gorionel. Anong sukom kay Renato? Ay. Wa mo guro hitabo. Himsog og dakong buhi magguros goryo. Sa ato pa, wa gini tumalampos ang iyang plano nga dunay dakong balita gahapos ti Kuwang. Mao day iyang gikalagutan og bayo. Pero ambot og kun ngano. Di masag ganahan nga makig sulti nako. Grabe yung sapot. Pero di ta mo kumpiyansa ini ha. Di mahimo nga muhinan aorta ni Nebel. Kinahanglan nga dunay gyud tay buhaton. Nga, sa may tumato ni Enel. Mahimo tag atong diskarte. Kung mahimo, kita mo'y muhipo sa tiguang. Sa? O ganun misiga man ang mga mata nimo. Kurata mo ko sa gisulti niyo. Kurat. Nga kung yung duman nga, si Renato na mo'y bahala sa Kuwang. O bito. Misulti siya na, pero mas malipay na siya kung makahimo tag atong aksyon nga limpyo ug hapsay. Mas makadaig pa na siya nato na. Ya, sabay mong nahunang paagib eh. Ya, kung mapalpak tayo eh. Sabay ito padulgan. Pasinog, mas grabe pa niyang silot at madawat eh. Para na ko, Nel, agdon na to si Renato eh. Kaya masifting atong liho kung mag-agad na niya. Total, wap na niya sigua. May punto si Kabil. Pero mas mayo na nga sabutan na to sa uban na tong mga sakop. Kung nabas lay mas nindot pa nga ideya kaysa kung nahununan karon. Pero, ba, para na ko, Nel, wa na mas labing nindot. Agdo na to si Renato. Kaysa mahimo ta sa atong kagulingong lakang. Unya, unsa naman ha, Lolita? Makatambong yun ka sa inaugurasyon? O, tay. Nagsabot namin ni Glenda, tay. Mayo, very good. Mao na'y husto. Dili nga to balibaras na nato. Para ba nga, dili siya malain nato. Barag ako ray di katambag anak Felix. May nun, ano? Oh, siya! Oh! Bida, ginoy. Raan. Ikaw ba? Ganong kalit man na usab ng imuna-huna, daday. Ha? Misan nung nabiyat ka rin nato. Ay, naan naman mo. Okay, ragwa ko. Ang importante nga mo tambong si Lolita. Ay, Nganong di man ka mo tambong, nay? Ay, naami, sabot ni Nads Blue. Nads Blue. Dili red ha, blue. Maapil mi Gerbis Bakayan. siya! Oh. Unaunsa. Daday! Oh. Nayabag na ka? Oh, Tungod na ng imong kasugarol, dili ka mo tambong? Uy! Pakawaw lang ka nga to rin nato? oy. Sa tinuod lang, Felix. Daan namin nagsabot ni Nads anak. Kay naami pustaan nga manok ni Luis nga way pildi-pildi. Mupusta mig dako aron makakwarta ta. Imong utok balikoy. Usa ka! Tukan lang ko nimo na.
Likoy ka mong utok na day. Likoy. Kauwaw lang ka sa tong pamilya. Nay, ayaw pag-ingon anak, nay, uy. Nisanong naman ka kang Renato? Unya mo balibad dahil noon ka tungod lang sa sugal? Ay, okay ra bagudas Renato gad. Pero, shh, Uy. hoy. Aro mamasayon, no? Oh. Nagtuo mo si Renato, di sana siya sugarol. Nay nakasulti na ko ay nga dugay na niya bisyo. Magsige nagsugal kasino. Dagko mong gani kay Ay, nagpindi. pastilan ni mo. Nga nung manugal na sila nato. Wa na'y kaso kay na may daghang kwarta. Nga ikaw tahon, ikaw. Oh, be. Ikaw, ha? Ay, naabasab ko'y tinigong Felix. Yes. Ikaw, no? Oh. Ha? Giuran gini mo ng imong pagkasugarol. Ha? Okay, Imong ayan. giuran-uran. Ayay, Wa kay ayong pagkababae na day. uran-uran. Managhead magkong tarong Felix! Ay, lingka pa. Mananghid lagi ka, pero makauuaw kay ng imong pananghid kay manugal ba ka? Ay, mas maayo man ng anis na Felix. Anis ba? Kay sa magpakaaron ingnon ko. O usap pa, ako man ang kwartang isugal na ko. Pastilan ikaw, no? Huwag ikaw mauwaw sa mong anak na musulti ka na, no? Ha? Ako, si Lolita, Samara, nga imo ming gipakauawan kung ano imo ikatarungan nga Renato. Ah, basta-basta, di ko mauwaw. Kay dugay na sanang naibaw sa Renato nga sugarol ko. O usap pa, wala na'y kaso, kay naaman mo. Ah, likoy. Hanggaw mo siguro kang babayhana ka? Ay, Ala. ay, Ayo. hala. Naatay bisita na tay. Unda nga sa nalalis ninyo, be? Si Junel man din eh. Dayon! Junel! Mo dayon jud ko ni ha. Nasuroy malagi ka, Junel. Mihapit jud ko ninyo karon din kay dunam ko ngilad nga balita. Uy, Ha? ngilan sa balita. Sa balita? Ngilan, Ha? Nga man dahil, Junel, baby? O nga man, ha? bitaw. Dito migi ka sa life care noy. Kay gitawagan magud mi nila nga si Sir Gorio kuno miskapo. Usa? O si Miss Kapo, Junel. Milayas kuno si Sir Gorio. Ganihang kadlawon ug wa na sa hibaw kung asa na siya paingon karon. Usa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.